Ikson, maing buntag. Ilabi na sa tanan nga mga Himina family Ikson, sa pamilya ni Pastor Michael Himina, o sa tanan nga mga Kalibo family, sa tanan nga mga Karapangwel family, mga Kaigsunan, o sa mga Filomeno family, o Uyang Gurin family, paring Lito Marifi, Uyang Gurin, mga Kaigsunan, nga kanunay gayon nga namina o nagasunod sa atong programa diya sa David San Namundo. Sa ilahang mga anak nga si Sister Manilin, si Pastora Charilyn, si Angelo, si Angeline, si Brother Samuel, si Jotam, o sa iyahang mga po nga si Aiyan, si Yana, si Hope, si Janho, o si Inday, Sophia, Faith, o sa mga Itsoy family diya sa David San Namundo. May buntag sa tanan usab nga mga Loquenyo family, sa mga Martin family, mga Kaigsunan, sa tanan nga mga Robiti family, mga Kaigsunan, Kuskinoo, sa pamilya ni Dong Iboy Robiti, sa pamilya ni Brother Juan Robiti, Sister Ann, sa pamilya ni Brother Janjan Robiti, o ni Sister Salsi Robiti. Sa tanan diha sa Namundo, mga Kaigsunan, sa tanan nga mga Istokuning family, mga Kaigsunan, sa mga Galaban family, sa tanan nga mga Torres family, mga Kaigsunan, sa tanan nga mga Mercado family, sa pamilya ni Dong Ansing, kumusta man Dong Ansing Mercado, ni Dong Sanrito Mercado, mga Kaigsunan, maing buntag, sa pamilya sa mga Kalimot family, mga Kaigsunan, maing buntag kanyang tanan diya sa David San Namundo. Ilabi na sa tanan nga mga Ardenia family, mga Kaigsunan, Kuskinoo, sa pamilya ni Dong Cedro Ardenia, Dong Marlon Ardenia, o sa tanan nga mga Violeta family, o sa mga Landisa family, mga Kaigsunan, sa pamilya ni Brother Artemio Landisa, Sister Sili Landisa Ikson, o sa pamilya sa mga Kistasyon family, may buntag kanimo diya Pastora Reverend Kistasyon, o sa mga Filomeno family, mga Kaigsunan, maayong buntag kanimo diha Pastora Sali Ikson Filomeno, o sa tanan nga mga Adawon family, maayong buntag kanyang tanan diha, mga Kaigsunan, sa mga Adawon family, sa pamilya ni Dong Pimpi Adawon Ikson, sa pamilya ni Dong Tony Adawon, sa pamilya ni Dong Rico Adawon Ikson, maayong buntag kanyang tanan. Isa pa man sa pamilya sa mga Kabanag family, mga Kaigsunan, sa pamilya ni Nong Dading Kabanag, mga Mokrit Kabanag, o sa mga Talon family, Sister Baby Talon Ikson, maayong buntag kanyang tanan diya, Sister Baby, o sa tanan nga mga Amante family, sa pamilya ni Nang Elisa Amante, sa pamilya ni Brother Chris Toto Amante, sa pamilya ni Sister Angging Brother Rico, o sa kinabuhi, sa mga kinabuhi ni Sister Roxanne, Sister Ria Amante, mga Kaigsunan, maayong buntag kanyang tanan. Sa tanan nga mga Silva family, mga Kaigsunan, Kuskinoo, sa pamilya sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, sa kinabuhi usab ni Dong Randy Silva, mga Kaigsunan, sa pamilya ni Nagpiting Silva, o sa pamilya ni Dong Johnny Silva, mga Kaigsunan, sa pamilya ni Dong Arturo Silva, o sa pamilya usab ni Paring Renato Mansrakel Silva, mga Kaigsunan. Doon ay mensahe si Sister Presley Tano Filomeno. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Presley Tano Filomeno from Tanhay City, Maigsoon. Kumusta mga dia, Sister Presley Tano Filomeno? Good morning, Pastor. God bless. God bless usab sa imong pag-eskwela as a working student. Muna nga diya sa pagpanalagad sa Ginoo, diya sa atong pag-eskwela, mga Kaigsunan, muna giingon, mga Kaigsunan, kus Ginoo, sacrifice is the key to success. Poverty is not a hindrance to success. Ang kalampusan kadaugan ug ang kapobrehon dili babag sa kalampusan, lamang mokuputa sa saad sa Ginoo o maningkamot sabta. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ilabi na sa pamilya sa mga Silva family, mga Kaigsunan, sa pamilya ni Jimmy Jima Silva Exxon.
Adayon kita magkaigsunan sa pagtubaya sa itong mga kasilingan, ano mga sigwit nga pan ni mga hinihinig maong at lapit. Sa pamilya sa mga Bolgado family, magkaigsunan sa pamilya ni Nong Monding, sa pamilya ni Dong Erneng, naglanog-lanog ang Sen FM sa ilang panimalay karon. Wala akong pasalamatan ang Ginoo matod pa sa ato nga mga information sa atong mga kahikalaan nga naglanog-lanog ang FM Radio sa inyong mga dughan. By May 16, doon natin mga kalihukan din mga kaigsunan ko sa Ginoo alang sa atong celebration sa Sen FM 95.3 sa ika-usa ka tuig nga pagpasalamat. Atulosab na sa namong pagpasalamat sa Thanksgiving. Wow. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon, brother Nenio Jomari Romano Calibo. Paibutang kanimo diha sa dapit sa Paleo. Aduna sa iminsay, good morning sir, labi na sa atong Ginoo. Shout out ra ko sa akong mga relatives watching from Pais. Wow. Ako nga mga pag-shout out diya sa iyang mga relatives diya sa Paleo o sa diri sa area mga kaigsunan sa Barangay Santo Niño. Sa kinabuhi ni brother Nenio Jomari Romano sa mga Romano family o mga Calibo family. Although mga kaigsunan doon ay mga Calibo family diya sa dapit sa Tanghatap o sa Namongo. May buntag sa tanan nga diha sa dapit mga kaigsunan ko Ginoo diha sa daddan mga kaigsunan sa mga Santiago family igsoon. May buntag kanyang tanan diha sa pamilya sa mga Santiago family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago mga kaigsunan, Nong Baduring Santiago, sa pamilya sa mga Baldonado family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Herme Baldonado, sa pamilya ni Dong Roy Baldonado igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw ni ini nga atong programa sa pamilya ni Ma'am Enjing. Good morning Pastor, watching from Tunicom. Wow, kumusta man Ma'am Enjing? Long time you see. How are you today? Matod pa sa England mga kaigsunan. How are you today? Wala nga usa sa atong listener mga kaigsunan gikan gayud sa Brazil. Siya matod pa niya mga kaigsunan. Doon sa big project in the Philippines soon. Salamat sa Ginoo. May buntag kanimo da Sister Enjing dapit watching from Tunicom, Manhuyot, Negros Oriental diya sa Tanglan. Manhuyot, good morning sa akong pamilya nga karon nagtan-aw sa imong live Pastor. Wow, grabe. Salamat sa Ginoo sa dapit sa Tunicom diya sa Tanglan. Doon na sa mga kaigsunan sa Matambok, Manhuyot, Negros Oriental. Diya sa Kabihan may mga kaigsunan, while ko diya nagpuyo mga kaigsunan gikan sa year 2005 until 2018. Usa ka assistant pastor mga kaigsunan diya nga kanunay nagbalik-balik diya sa Matambok ug sa Kagihayan. Diya sa Kabanlag mga kaigsunan ug sa Kabangahan ug sa uban pa diha nga mga area diya sa dapit sa Tampa ug asan to di ay hatod mga kaigsunan as assistant pastor before. Kaya kani ato ang among kinabuhi uban sa akong kubangan nga si Papa Oswald Agap igsoon kanunay na kong kauban ang akong pamilya. Bisag asa may kaigsoon ang akong anak nga kinamagulangan kani ato nga si Safara. Mauni kauban namo bisag asa ni tangkil igsoon gamay pa ning among kinamagulangan. Mag-anha media sa Kagihan mga kaigsunan sa mga Agap family sa ako nga hinaon na si Mama Aying Akab. Salamat sa Ginoo sa ilahang mga kinabuhi o sa tanan nga mga Akab family diha sa mga Kadosali family mga kaigsunan, sa mga Kadalso family diha sa dapit sa Manhuyot, Negros Oriental. Sa mga Akab family mga kaigsunan, ako na naman ning i-appeal mga kaigsunan sa ato nga mga greetings sa tanan nga mga Abre family, sa tanan nga mga Mailan family mga kaigsunan diha sa dapit o mga Andaya family mga kaigsunan o sa mga
mga tanang mga katawhan diya mga kaigsunan sa tanan nga mga nalimot na ko mga kaigsunan. Padayon ta diri mga kaigsunan sa atong mga kilinganan diri sa dapit sa nagtuwan igsoon. Although ang ato nga igsoon karon nga nagwas diya sa tanglad mga kaigsunan, maimuntag kanimo diya Ma'am Enjing. Nga nagwas karon diya sa Tumigong. Kanang Tumigong mga kaigsunan at pagnas Bangtalinis. Kaya kanang Tumigong mga kaigsunan mao ni pinakataas nga punkto diya sa Banhoyod, Negros Oriental. Gikan kayo sa tanglad. Muna gagikan sa Riverside mga kaigsunan, buwing Matambok, buwing to tanglad, Tumigong, Banhoyod, Negros Oriental. May butang, kumusta mo diya Ma'am Enjing? Sa imong tibok panimalay nga naminaw og nagwas karon sa ato nga Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Even sa laing mga nasod, mga pinagkanamong tigpaminawan sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets. Labaw sa inyong mga kasing-kasing o mga dugha. May buntag sa tanan nga taga-nagtuan mga kaigsunan ko Ginoo, sa tanan nga mga Aguilar family, o sa tanan nga mga Pansito family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother John Pansito, o sa pamilya ni Brother Budi Pansito mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Bayot family. May buntag kan inyong tanan, may pagpamahaw, may pagpangapi. Walang diri mga kaigsunan ang atong gisayo pagpangapi, mao ang minsayes Ginoo, awit makalangit nga idalit kayo nining maong at kapit mga pinangga. May buntag sa tanan nga mga Mabilog pamilya mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Gomer Mabilog, Sister Alma Mabilog, o sa inyo ang dua ka mga anak, si Dong Alzin o si Dong Alfred. May buntag kanyang tanan. May buntag sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, o sa pamilya usab ni Brother Julie Silva, Sister Percy Silva, Brother Jobert. Kanunay gining nagasunod sa atong programa matod pa niya magkigsun. Alas 2 pa ko makamatagid pastor nya, di naman ko kamata katulog og balik, maghulat na lamang siya nga maka-open sa FM Radio. Wow, ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan mga kaigsoon nga adunay kadasig kalig-on og excited kanunay nagapaabot sa mga programa gikan ining mao kadapit mga pinangga sa kanyang buhi ni Brother Henry Silva mga kaigsoon nga nagapanarbaho diha sa Tagig sa Dumaguete City, Negros Oriental. O sa kinabuhi sa si Sister Rami Silva mga kaigsoon, may puntang kinyong tanan diha. O sa tanan mga kaigsunan, sa pamilya mga kaigsunan, salamat sa imo sa Ginoo sa imo ang kinabuhi Ma'am Enjing, sa imo nga pag-share sa atong programa. O na long time you see, pila ka months mga kaigsunan wala ta maka halupilo sa atong Facebook live. O mga kaigsunan, nagpadayon ka ng atong programa din sa kahanginan mga pinangga. May buntag sa tanan nga mga Sambani family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Jojo Sambani. May buntag kanyang tanan ya. Sa pamilya sa mga Malyo sa family, sa pamilya ni Brother sa mga Malyo sa family. So, salamat usab sa imong pag-watch karon, Sir Joe James. Joe, lucky ba ni Maexon? Joe James. Nagwas usab sa ato nga programa sa ato nga Facebook live. May buntag kanyang tanan nga mga kaigsunan. Sa pamilya sa mga Malyosa, pamilya mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Soylo Malyosa. O sa tanan mga kaigsunan, sa mga Ramirez pamilya mga kaigsunan, sa mga Lasola pamilya, sa pamilya ni Nong Alex ng Maming Lasola. Lalo karon sa inyo ang mga dugang o sa inyo ang panimalay ang FM Radio na nagapalibot sa inyong tao. Sa pamilya ni Dong Dani Lasola mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Bukoy Lasola, sa pinabuhi ni Dong Joseph Lasola, o sa mga Lasola family mga kaigsunan, sa tanan ng mga Andaya family. May buntag kanimo diha Brother Dinas Andaya, Sister Renring Zelva Andaya. May buntag kanimo tanan sa tanan nga magtutudlo gikan sa elementary hangtod sa senior high school. May buntag kanimo tanan diha Sir Ma'am. May pagsikay-sikay, may pagpangapi, may pagpamahaw, maayong pagpangandam alang sa ato nga pagtrabaho sa matag. May buntag sa tanan nga mga Balingit family, sa pamilya ni Nong Jenny ng Maria Balingit, o sa pamilya sa mga Siray family, sa pamilya ni Dong Johnny Siray,
Aw sa tanan nga mga Palomar family mga kaigsunan, may buntag kanimo diha sa pamilya ni Dong Romy Palomar, sa pamilya ni Dong Baby Palomar mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Dong Ime. Aw sa uban pa mga Palomar family dinhi sa Punglo sa dapit sa sitio Punglo, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan nga mga adlawong pamilya mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Angin Adlawon, sa pamilya usab ni Paring Boboy Santiago, Mats Lerman, may buntag kanyang tanan diha sa dapit sa Punglo. Sa pamilya ni Dong Sani Daisali Amante, may buntag kanimo da Dong Sani Daisali. Aw sa pamilya ni Dong Arji Zero mga kaigsunan, sa tanan nga mga Zero family, sa pamilya ni Dong Arji o sa iyang dinikanan si Mars Bising Bastona Igsoon, sa pamilya o sa ni Dong Ritsaw Bastona mga kaigsunan, sa pamilya ni Dailisa Bastona o sa pamilya ni Dong Ritsaw o Dailisa Igsoon. May buntag kanyang tanan sa tanan nga mga Pabro family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Elmi ng Elmelia Pabro, o sa pamilya ni Dong Floyd Dai Cingki, may buntag kanimo dia Dong Floyd Dai Cingki, may buntag o sa pamilya sa mga Aguilar family, pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, o sa pamilya ni Dong Nilo Palomar Dai Erin. May buntag sa mga Ardinia family, Dong Lando Dai Joy Ardinia mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Nathan Candelario from Cavite City. Nibalik na usab og buwas sa atong programa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Wasagin mga kaigsunan ato gayud nga pasalamatan ang Ginoo. Although mga kaigsunan inigtag na dapit sa kabuntagon ang atong oras. Alas 6:39 sa kabuntagon. May buntag sa tanan nga mga Tano family mga kaigsunan, kus Ginoo, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, sa pamilya ni Sister Charit Tano mga kaigsunan, nagwas ang imuhang husband kapo si Dong Alki from Siquijor, sa tanan nga mga Tano family diya sa dapit sa Siquijor. Sa pamilya sa ni Brother Carlito Tano Senior mga kaigsunan, Sister Emma Tano Igsoon, sa pamilya ni Don Johnny Uyang Burin, Sister Miriam, ato apang ni sila sa Siquijor Igsoon. Sa pamilya sa ni Brother Saldi mga kaigsunan, sa iyang mga anak nabili diya si Dong Makmak o si Dong Jujit, although si Dong Makmak nag-eskwela ni sa Santo Mangiti sa dapit sa Foundation University Igsoon. May buntag mga kaigsunan, kus Ginoo, sa tanan nga naminaw o nagasunod sa atong programa. Sa pamilya ni Sister Elhiga, sa pamilya ni Sister Elaria Elhiga Igsoon, may buntag kanimo Sister Elaria o sa imong mga apo, mga binalay, mga umagan o mga pagpumangko. May buntag sa tanan nga mga Palomar family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Erning Masaysa Palomar, may buntag o sa mga Filomeno family, Dong Timboy Filomeno. Naglantaw karon mga kaigsunan ng inyong imuhang anak na si Sister Creslane Filomeno gikan kayo sa Tanay City. May buntag sa kanimo dia Brother Joseph Togo mga kaigsunan, kus Ginoo, sa kinabuhi ni Sister Ting sa inyong malay. May buntag sa tanan nga mga Badoy family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother John Ricky Badoy, o sa pamilya o sa ni Dong Nando Pablo Day Aurora, o sa pamilya o sa ni Dong Jo Marie, Dong Jo Badoy, may buntag kanimo diha uban sa imong mga pamilya o sa tanan nga mga Ilyama family, Nong Inok Ilyama, Nang Ili Ilyama, o sa tanan ninyo nga mga anak, mga binalay, apo o mga bagumangko. May buntag sa pamilya sa pamilya ni Paring Ritsaw Tuko Igsoon Masipang, may buntag kanyang tanan diha sa mga Lacorte family, Dong Rogelio Dailote Lacorte, o sa pamilya ni Dong Romel, Dong Rodelio, sa pamilya ni Day Rowena. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Dong John. O sa uban pa mga katawhan diya mga kaigsunan, sa mga Librando family, sa pamilya ni Paring Arman Mats Parak mga kaigsunan Librando, o
Salamat sa Ginoo sa imo sa mga pagwas karon Brother Will Turan sa tanan ng mga Turan family magkaigsunan diha sa dapit sa Pilipinas. Akong awiton mga kaigsunan kining tawag sa pagkabanal. Amo ni ako nga ipaambit sa mata ko sa ikaw ug ako ang Ginoo nagtawag kanato sa pagkabanal. Although mga kaigsunan ako ra gyud nga iusog ang sit up. Kawa man ko pa-memorize ani nga kanta mga kaigsunan. Ako lani nga ipaambit sa tanan. Ato pasalamatan ang Ginoo sa mga hiyas o mga gasa nagipiyal sa Ginoo sa mata ko sabay May 16 mga kaigsunan doon na tayo mga kalihokan dari unang preparara mata ko sa labi na sa mga hilig o singing contest o mga buluhaton para si Mayas Ginoo kaigsunan. Salamat sa Ginoo, doon ay minsay si Brother Roel Turan. Good morning Pas, good morning usap ka ninyong tanan diha sa mga Turan family. May buta ka ninyong tanan, ampingan mo sa Ginoo kaigsunan. O padayon ta magkaigsunan sa tanan nga mga Karabang Well family diri sa Puglo, sa tanan nga mga paramiris. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban. Ako lagi yun nga usbon ang sit up mga kaigsunan sa ato pag-sitting diri. Ako rin yung islugon o kamay. Ay ato awitan ang Ginoo sa awit nga naguluhan tawag sa pagkabanal. Isang lunsa na maikumpara sa kaanin ko sa iyong gugma. Wala'y isang lunsa na ikatangling sa dihala mo at ang tingin tinaguri. Ang may kalangalay ko amay ka lang simbahon sa walay hulog, halaran ka, Jesus. Isa ka, hindi na buhay ko, Jesus. Isa ka'y papahaw sa mga pagday ko. Ibayaw ang mga kapot, huwag ilumod ang mga doon para magdayag sa kaayaw mo, Jesus. Isa ka. Panayan kita sa pagpaminaw mga kaigsunan. Although ako lang ipangita diri sa ato computer set ng kaigsunan. Ang mga tingin, ukibuka ang mga ngawin para magdayag sa ngalan mo, Jesus. Isa ka, hindi na buhay ko, Jesus. Isa ka'y papahaw sa mga pagday ko. Ibayaw ang mga kaput, ilubog ang mga tuon para magdayag sa kaayaw mo, Jesus. Isa ka, hindi na buhay ko, Jesus. Pag-imong pagpuno, ibaba sa mga pagdalit ko. Ilungsuan mga tingin, ukibuka ang mga ngawin para magdayag sa ngalan mo, Jesus. Para magdayag sa ngalan mo, Jesus. Para magdayag sa ngalan mo, Jesus.
sa mga kaigsunan, although wala pa man ang minus 1 na igsunan ako sa Panginoon, ako sa Panginoon. Kadayon kita mga kaigsunan. Ako sa nigisip ako kadiya kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Padayon lamang ta magkaigsunan, although next time lang ko mo kanta sa ang atong oras nagdagan mga magkaigsunan. Ari kita sa pagtapos sa atong bulaton magkaigsunan, labi na sa nagasunod sa atong mga programa. Although magkaigsunan, hindi pa kayo na ko kabisado ang sit-up o ang mga minus 1 diri sa topic sa atong computer sheet. Ako lang ginigitling mga kaigsunan, nasaan na kaya ako sa ningitry igsoon. Alta sa nasaan na kaya ako. Medyo taas ni siya mga kaigsunan, kay pang babae man ni siya korne nga tarayan. Buhay ko'y noong walang direksyon, hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya nga pangarap ay napabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo, hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napapahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Higit sang tulad mo, pag-ibig mo kailan di maglalaho.
Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan na ako'y napalaban, humihingi ng kaligtasan. Ako'y iyong tinulungan, O Jesus, kay buti mo sa akin. Oh, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kaya salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Kung wala yun ang Ginoo, maagin ka. Asa na kita paingon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo kita sa mga pag-ampo, kining sa Irlanda sa mga pag-ampo. Salamat sa inyo pagkiguman sa samang tagna, sa samang higayon ug mga adlaw alas 3 sa kadlawon mga kaigsunan. Para mga ayaw kong pasensya mga kaigsunan sa atong kanta kay dili nato kaya kay female man to nga kakanta igsoon. Kada nga kadipindi magod sa singer. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguman ato kita sa mga pag-ampo mga ginagawa. Labing gamanan ug mahigugmaon ka nga Dios sa imong pagkiguban o pagbantay ka namo labi na sa tanan karon nagasunod sa mao nga programa sa Sign FM 95 o sa tanan karon magawa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa tanan nga mga katawhan nga naminaw sa Sign FM o sa tanan nga mga FM radio. Salamat o Dios, ninitag na og lapit sa kabuntakon, way hunong o way puas ang among pagpasalamat nga na kanimo tungod kay ikaw ang Dios nga wa gyud nagausap, wa na nausap o wala gyud nagpagko. Kanunay ka nagpakamaayo kanamo, kanunay ka nagsuplay, kanunay ka nagatiman, kanunay ka nagproteksyon sa mga sa namo kamatinaw. Ilabi na sa tanang makatawhan karon o Dios, adunay mga problema sa mga balatian. Aduna may ubusipon nilanat ang taso labat sa ulo. Ilabi na sa mga arthritis, bisan pa man sa goiter toxic, bisan pa man sa mga buhat sa kaaway o Diyos. Ako kinihinginan, pinagay sa mga autoridad, pinagay sa ngalan ni Yesu Cristo nga Nazareton, pinagay sa imong dugo, pinagay sa imong mga labor, mga ayo ang tanan nga mga balatian. Salamat o Diyos sa tanan nga karon nga nagwas, sa tanan karon nga share sa mao nga programa, even sa mga station manager, Pastor Gideon Camilario, sa tanan niya mga buhat-bulaton o Diyos, sa tanan niya mga lagaw, sa tanan niya mga trabaho, may mong ipiyal kaniya, even o Diyos sa tanan nga iyahan nga mga tinguha sa kaayuhan o kalabuan sa mao nga mga buluhaton. Ikaw mga panalangin sa iyang kinabuhi uban sa tibok niyang panimalangin. Ilabi na o Diyos sa mong General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaor uban sa tanan niyang tibok panimalay. Ikaw mga panalangin usab. Ilabi na o Diyos sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, kung sa tanan o Diyos nga naminaw sa Sign FM, kung sa tanan nga nagasunod sa Facebook Live Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa ako ang kapigas kinabuhi karon na nakakaroon sa Bacoor, Cavite City. Ikaw o Diyos magaproteksyon, magabantay, ilabi na sa iyang mga kaubanan. Lord, wa kami arag mahimo kung wala ikaw sa mga kinabuhi, kadungganan kay mayaan nga nalanggit kanimo ang tanan.
Labi na o Diyos sa tanan na mo mga kaigsunan dinhi sa balok ug lapit sa Pilipigan Lord, ikaw mga panalangin silang mga pinabuhi, magasuplay ikaw sa tanan nilang mga panginahanglan. Hingtang na ug lapit sa kabuntagon Lord, amo kang gibayaw ug gituboy ug gipasalamatan sa tanang panahon sa mga kinabuhi pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo, maayong buntag kaninyo pag-usapan kaigsunan o maayong pagpamahaw, maayong pagsikay-sikay, maayong pagpanapi. Ang inyong kubos kanagan, manapilit na usap kaninyo mga kaigsunan, pag-upan-upan ta sa samantag na sa lamang ikayon o niyang kaagad-lawan. Sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos, o sa tibok pirsa sa kalangitan, o sa tibok. O sa ngalan usap sa atong station manager, si Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaon. Ani anaw sa ang inyong kubos kanagan, ubos nga igala, ubos nga amigo sa Kalminan, Pastor Santi Candelario. Manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pag-ingambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Salamat sa Ginoo sa pag-ukaron nga nagwas karon mga kaigsunan ni Brother Mark Noblisa Panggoy, maibuntag kanimo diha Brother Panggoy o ni Brother Remark Bakor. Good morning sir, o good morning kanyong tanan diha sa dapit sa inyong pag-eskwela. Good luck o maayong buntag kanyong tanan. Mag-amping lang yun na kanunay labi na sa inyong pag-eskwela. Maningkabot lang yun mo mga igsoon aron makatabang usapta sa atong mga dinikanan sa atong papa o mama buhon makalampos ta sa atong pag-eskwela. Imanin ninyo mga igsoonan ang edukasyon sa kalibutan, kabahin usap na sa atong kinabuhi. Karong mga panahon na mga kaigsunan mag-listen kita o apply ilabi na sa mga pagpanarbaho sa pag-gobyerno man o sa mga private. So kung nakapingi padayon mo sa pagtuon. Good luck sa inyong pag-eskwela. God bless kaninyong tanan. May butang kaninyong kaigsunan.